A few moments later. Sabi na akong tabaan mo, boy. Wala siya gano'n lumulupad, bay. Siguro, kini lang di siguro ang hangin karong adlaw. Karon, naman ko bagong tabaan ng palike. Susan, masuya yun siya, ane. Naman siya rin dito tayo. Be, ang tunay ko sa unahan, be. Magpalupad ko sa unahan. Lumulupad akong tabaan mo, boy. Grabe ba to? Mamira ko siya, bay. Ano giningan ni tabaan mo, ba? Kie, lo, namira ka din siya, bay. Grabe, gini akong tabaan ba? Kasi ka bulupad. Ay, Adrian, kaanan na ba ka siya tabaan no? Yeah, boy. No. Susan, nakoy bagong tabaan ng palike, oh. Oy, Adrian! Ano pala yung Adrian? Ate Susan, nakoy tabaan ng tabako. Aba, akong palupad na. Ha? Wala ta lagi mo nga bago? Dili man lagi nang mulupad o, matutuyok man lagi na. Susan, nasog ka niya, oh. Hala, mintas na ba ang Adrian ay? Puro ba electric pan bay? Magtuyok-tuyok. Lay po siyang lupad ba? Iba ni Susan na. Kuya ang tabaan ng tiyok-tiyok na. Ano mi ni Adrian? Ilahi mo dyan lupad sa tabanog. Ako abitaw okay. Hinirap ko yung lupad karon kay murag. Masubano pa kakuhok sa hangin. Wala jugwa ni Ate Susan. Wala dyan magapirihas sa kuha. Paniki, muning wira sa tanan. Hala, kaya mo dyan ang tabanog ni Adrian niya eh. Magpawala pa kala sa kuha. Oh, pero Paula mas ako sa imo, ah. Adrian, oh guliti oh, ayaw ni Buhi ha. Wala nang kulay tabanog do. Oh Adrian oh, ayaw ni Buhi ha. Wala nang kulay tabanog. Oh. Wow naman!